Nyamot na kita dalam magmanayin. Santol, boss. Santol, nakalalsaw. Kamyas. Anyang orti pag isaw-sawom dita. Ay, gaya mo ang kutsilyo ta. What? Ang asinta. Yung adda na panunod ko sa boss nga pagasit. Ano naman eh? Puro ka naapagad ti ayan tanga baybay ka. Isimot-simot tan. Oo, yung Do problema mo ta sa hindi tan. Ti baybayon. oh, nakalawlawa nga kasi. Woy. Abma nagpaiso padasan ma. Padasan tama nga isaw-saw. Woy. Sige tawan na ron padasan ta kita man. Ito ka, di ka lugong ko pa. Ay woy ay. Pero di kinagwapo ano, di ka lugong. Problema ta kayong asin ka nakalawlawa kayong asin. Di kutsilyo, tiwanay. Awan. Sa tatay natin. Kirab mo Sika. What? Kirab-kirab. Gusto naman lagi mo to. Daw. Tay kami man. Oo, nagbayad ka pati, kuray. Iti, pag natitibay-bay no, tadi, naging pinibin niya ko na rin. Uy. Boss, Mga rod. Busy pa lang Tapos, ba ano ba? ibin mo kami sa? kapulin mo ko. Puro tagkarabay-bay ka mo. Boss niya ate, boss na eh. Nyata, nata. Kita man. Niya ate, boss. Sigan sama ni Captain Barbel ka palasab man gagabutin no kayap. Apa? Captain Amerika. Kaya man. Oh, matay. Kaya exercise mo araw. Sige. Mantiling mo. Napigsama lang ti taga ilagan ta dumayo ta pare. Awa. Po, niya nga ate, boss. Siguro dahil ta. Pagigawidan da no, ada sumanglat nga barbar ko toy. Apay nga siya kitamagam, kadwata nga taga-ilagan, kunam. Ay, wow, guys. Daddy man na tiya pantadamagan, tako, taga pare. Damagan man. Siya, gamin ti pagdamdamagan na dahil, di na mo taga pare gamay. Talaga naluko na ito. Oo, kasano tatatama ka pangantip ya. Yep! Ay, kapilitin nila si Dres. Ito mo. Ate, bag na eh. Kailan pa ito yun? Di pwede bagtan. Kasano gini milyones ko nga eh. Aw mo mangita rin, tas si tayo lang man eh. Awan ti tao dito, si tayo lang. Ure pa inyo, ubram dito niya. Saan padasin na rin dati ko, talo. Ure pa inyo, ubra umaw. Yung naimas lang ta dati, boss, oray ko ah. Oray awan iti kasana ni Asin ko. Wow, nyak din ay makapakata yung kung kunada. Samait! Laura yan. Samait! Apo, makapadubog talaga tigiw-ngiwan. Awan alasan na. Pulos. Nya isimbo man na tanong may pa isimbo mo tanong kay bye-bye. Oh, amang pulos alasan na. Alsam lang sa. Habulin mo ko. Dito na kami sa Todan. Natungga, isa pa naman isimot-simutin. Sige. Simunan. Ami. Yummy. Maya kaya. Mayat. Oh. Pulos mo nalalasan na. Apo, simo na lang araw. Ay, ako darang Apo, punaragit. Apo. gapay. Apo, mayat. Awan alalasan na talaga. Ulitin na ba yun ah? Ulit naman. Oh, taman na eh. Apay. Kamali lang ate pa nagtilmong kung talaga nalalasan na. Nalalakam na. Kura, lakad na tayo. Nakalalito ba? Libre asin. Nakalaw-lawa nga siya. Medyo man nakikita na eh. Shoutout ko na. Shout out po. Taga pare. Ulit. Ako narugi.
Yun ka man tatakan na man. Nani, asa ni asa? Guys. Ako bayaan. Awan alsum na. Alsam! Sarang yung rupam dek. Sige nyo. So yan guys, yan yung tips. Kapag wala kang dalang asin at nasa dagat ka, pwede mo na lang isawsaw. Pero pag mahina yung sikmura mo, wag na lang. Wag mo nang gayahin. Bye-bye!